Agsayo sa buntag kay moadto mi Cocos Island. Uban ako akong gwapang inahan tapos andam na sa datong pinaka-fighter nga outfit diri. Di jud pud paulay atong Alexius diya kay usa pud na sa mga nindot natong suoton ron. Alexius gani ang aktor Alex pag musuot ani. Perting pagkaninduta, ako ang pangalan ha. Maong nangandam ta diri kay kasal na sa akong gwapang ati. Is your wife. Congratulations, Arlene and Louie. Tirada di ang mga aktor, ay natay tirada ron. Kay kasal naman sa kong ate, mao nang piti kitag porma diri. Murag yung konsehal ang porma sa aktor oh. Di dyan nato nakalimtan atong nindot nga shades diya. Kay usa man pud na sa gadalag bida sa atong suot ron. Kung gusto ka mo order og nindot nga shades, naara sa comment section ang link. Pag abot na mo sa Cocos Island, mao ni ilang entrance. Entrance pagayin ha, pero pertinang ninduta. Samot nang sa sulod, Lantawa. O diba? Pagka nice kay sa Cocos Island. So dire nag-andam na sadta kay magpiktorya lagi daw mi. Perting pagkaigupa jud kay sa aktor ay. Maong naabot ta diri kay usap ko ka groomsmen sa kasal sa akong ati. Nagpractice na din mig pusing-pusing diri para nindot jud kay atong pose sa pictorial. Kay bagtik ra ba kay mo pitik ang mga photographer. Paguman sa shoot, food trip dayon tag Jollibee diri. Bums jud kayo ning chicken sa Jollibee ba. Kay makabida ang saya gyud nya. Mga unta ninyo. Salamat sa pagkaon Lord. First bite sa aktor sa chicken sa Jollibee. Grabe lami sige raman tagkaog manok sa Jollibee ani. Unsa kay resulta na to ani nga sige raman tagkubkub aning Jollibee. Bahala na gyud og unsay resulta mga aktor. Basta ang importante diri nakapamahaw ta. Kay gutom pud biya kayo ning sig pusing-pusing sa pictorial. Balik na ta sa Jollibee nga akong gikaon murag lami naman kay akong pagkubkub diri. Wa na jud koy daghang masulti aning Jollibee ba. Samot nagbut nga na to nag-gravy diya. Makaingon na lang kag pagkalami pod. Grabe gyud idea ang Jollibee ba kay lahi ra gyud kay ilang manok. Di na lang gyud ta makikontra sa lasa ni. Kung unsang ilang gibutang aning manok, duda ko ani murag gibut nga nilag magic kay perting pagkalami gyud. Samot nagkining last bite nato ron. Lami pag manog kaon mag natural lumboy dayon ta. Fire mga aktor, let's chill this spot. Sobra na kita sa pachil-chill. Wala ko kabalo nga gimik-apa naman din akong inahan diri hasta sad ang mama ni Kuya Louie. Nagphotoshoot sad ang mga chika nga bridesmen diri oh. Nindot jud kay ang pag-shoot ug ang pagplaster sa pagkuha sa photographer ani. Grabing pagkatsada lagi. Kung gusto mo tan-aw sa mga shoot sa wedding sa kong ati, diri lang sa ilang official page, Lens and Pixel Photography. Kung gusto mo magpa-book like a birthday, wedding, dibu, the best jud kay ni sila para mo pitik sa inyo. And also ang litrato ni Juan usapod sa pinaka-fighter nga photographer, mauni ang ilahang official page. Message lang mo kung magpa-book mo. Let's go! Kay ting paniod to naman nagdala na sa tagpod trip diri, gi-order pa gyud ni sa Guts Bar, ang top silog. Sus, pagtilaw gyud ako ani mga aktor. Nawala gyud akong kakapoy. Bughat man ning puli. Bitaw mga aktor, joke ra na, aron mawala pud imong kalaay sig tan-awan ning video ba. Laliman ka nga 14 minutes ning video pero sige lang, lantawa lang ninyo aron makasaksi mo og unsa mi kagwapa og gwapo. Matik na nanagon si Actor Alex. Balik na ta sa atong gikaon kay murag nalimtan jud na kog litok ang lasa sa food sa Guts Bar. Murag kining baka jud ang nakadalag bida kay mo syapol man pod. Langsahan biya jud kog baka mga aktor pero saon man nga lami man kay sa kumpanan sa muta kini akong gikaon pero ato ra nang imnan og coke diya kay para mahilisan ta kay ubay-ubay na pod biya tag nakaon. Usa pod ni sa nakaapan kanang dagan na kay kagikaon pero ilibang ra gyapon nato ang tanan. Pero mas maayo nang makalibang ka kaysa di ka kalibang na. Ayaw yung pugni ang pagkalibang mga aktor kay basin usa na kaskwao ni Lord. So dire nagpicture-picture pa akong ate og si nanay. Perting pagkagwapag smile lagi. So andam na gyud akong ate diya kay mga adto na mig simbahan ron. Kay aron makasaksi gyud ta siyang kasal. Syempre iyang mangod si Actor Alex. Labaw na si Dudong Russell diri nga mosaksi pud siya sa kasal siyang tita ug unsaon pagmuha-muha. So naabot na gyud ta diri sa simbahan sa Beñadero ang Teresita Pares. Andam na gyud kayo akong ate diri nga mopaso na siya sa simbahan.
Sus, nakahilak gyud akong ate pero mao na gyud ni ang time nga magpaso na silang Kuya Louie. Kay dugay na gyud ni nilang giplano nga makasal na gyud sila. Pugos kanunay sa imong kaugalingon diha sa pagigugma ug pag-alagad sa imong bana si Louie. Oo, Your Padre. Louie, nianhi ba ikaw sa imong kabubuton aron pagpugos kanunay sa imong kaugalingon diha sa pagigugma pag-alagad sa imong asawa si Arlene. Oo, Padre. Louie, So mauto nagmuha-muha na rin sila diri, mabuhay ang bagong kasal. So namalik na dayon mi sa Cocos Island. Kung natingala ka nga nindot kayo og design, wa nay laing gabuhat pa ana kundi ang The Creative Event Stylist. All around yun ni sila no. Wa na kay daghang liyokon pa. Sila na mo provide og suit, design, makeup. Grabe jud kayo ang The Creative Event Stylist. Kung kinsa pa magpabook no, message lang silang page. And also Mish Lights and Sound, usa sa pinaka-fighter mo set up og lights and sound. Kung gusto mo magpabook, message lang mo ana nga page. Let's go. Kay kita naman sad kog mga pagkaon nga gi-display diri, nindot sad kayo sa kong mga mata. Mauto nga ning kuha na lang ko aning pagkauna mga aktor bisan wala ko kaila. Sus pagtilaw jud na ko aning pagkauna, masabtan ra pud biya ang lasa kay na may mga prutas nga gibutang sa ibabaw. Medyo tamis jud siya nga lami. Kung ako ning rate out of 10 akong gikaon, 10 diretso lami ug kay god. Samot na kining pizza nga akong gibitbit, bums jud kayo. Di jud nato masisi atong kaugalingon ani kay gi-display man ni diri. Lisod sad kayo di na to kaunon. Nakit-an jud siya sa beautiful eyes ni aktor. Kinsa ra gud poy dili maglawayan ang mga aktor o nga lami man kay tanawon. Pero wa lang jud ko nagpalabi diya kay napamantay litson kubkubon. Kay wala pa man nag-start ang program, kini lang sang buko salad atong tiradahon. Kay naka-display man siya sa lamisa, mao to akong gikuha. Pero wala na ako nagikuha. Tagsa-tagsa gid mi ana. Nya kay gilaay man ko, mao to nga ako na lang gipod trip. Panggatas sad ni tirada ko kay murag hapit na gid ko na hotdog gatas. Saon na lang, di na ta mapuslan ani. Pero mao na gid ni ang pagkakataon para manihapon na ta. Salamat sa pagkaon Lord. Kining lechon jud atong unang i-bite kay talag sarabi at makakaog lechon kanang naray okasyon. Depende na lang sa mag-okasyon kung maglitson sila. Di lang lechon atong gikuha diha. Kinisan ang manok para balanse ra pud atong pagkaon ba. Basin nyag matiorok tagkalit diri sa lamisa. Pero ang importante di ang mga aktor, lami ang atong pagkaon diri. Maong ning banat na lang kung kubkub diri. Kay wa gyud ta kabalo sa panahon mga aktor. Kung kanus akakwaon sa babaw, samtang buhi pa karon, banat og kaog lechon. Kung time na gyud nga kwaon ka ni Lord, at least nakatilaw kag lami nga lechon. Pareha ra gud anang gipakita nako ninyo oh. Busok kay unod, lami pa gyud kay pagkatimpla. Ang maistorya ra gyud nako aning lechon kay habladon jud ay kag walay panit. Murag bidli naman kayo sige ra taga-unod sa lechon. Mao to nga naka-decide kog kuha sa panit sa lechon aron mawagtang ni tanang problema kay high blood na gyud resulta ni. Pagtilaw lagi nako aning panit sa lechon piti ay crack gyud kay siya tagahungit ba kaingon na lang gyud tag lami ay samot nagdindot kay tag background music diri while gakaunta Same tingog sa original. o diba fighter sad kayo mo kanta akong kuya pero focus ra ta sa atong gikaon diri kay lami pud biya ning panit sa lechon lantawa magtingog-tingog ni ron. Everything that you do, and everything
Paguman og kaon ato sad ning tilawan ang Kurumi Milk Tea Bar. Tambay lang ta diri while chill gamay, minaw sa sound trip while higop-higop aning Kurumi Milk Tea Bar. Sus unang higop na ako aning milk tea. Mura jud kog na ang hilan. Di sa panginambog, lahi jud siya og taste ako Kay matagamtaman jud nimo ang sulod sa ilang milk tea. Kulang na lang lagi akong ipatilaw ninyo para makaingon mog unsa ko kalami. Ay sorry, naligyas ko ang milk tea di ay. While nagstambay ta diri, minaw sa tagnindot nga sound trip usa sa mga singer sa tawag ng tanghalan. Wala lang ko kaila kay wala man mi kaila-ila, pero ang importante diya maminaw lang tas yang nindot nga kanta. I must be done now. Maybe I do too much, but when I'm with you, I long to feel your touch. I wish I could go back to the very first day I saw you. Should've made my move with you. Paguman sa program, matik, party na dayon. Congrats sa akong ati og ni Kuya Louie, officially engaged na gid mo. Let's go!